handumanan. Sa kaaw. Maayong alaw kaniyong tanan nga mga suking tigpaminaw, nining handumanan sa usa ka awit. Og ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi nining akong kaagi. Ako si Anne. Sa dili pa nako sugdan sa pagsaysay nga akong kaagi, palihog pagtugtog sa awit kinaguluhan, Somewhere Over the Rainbow. Recorded by X Thunder Gaming. Maunaan, love di ka. Bisan tulog, wapat lang magkita sa personal. Kay sa Facebook naman talaga ila. Pero tinuding akong gibati diyan mo, han? Mutog na lang sa ko ni mas tinuod, Ed, ha? Sa sige na to video call. Nadot lang nasad ko ni mo. Kung maunang... Oo, Ed. Ako nakagisagod. Uyab na ta. Salamat kayo, An. Salamat kayo. Ha? Uyab? Oo, ma. May uyab na ko. Tagadiin mo sad ng uyab di mo. Aga, Cebu pa. Umayo kay layo day mo. Ngay naman tayo og duol pa. Mabala ka man mo na ko Basi gili ka mahuman sa iyong pag-eskwela. Kay matintal o di mo susukusa. Anak. Dili mi gusto ha nga mo focus ka ng imong pag-uyab-uyab. Ate managid intaw ng imong pag-eskwela day. Ma, ayaw gabala ka. Kinahanglan nga mahuman akong akong personal nurse assistant. Oh, kagwapo gid sa akong uyab, uy. Ang ayon kaayos sa mga tato. Hi, An. Hello. Iyon ang imong kamera, be. Kaya makanaw ko na mo. Kadiyot. Wow. Gapaha, ah. Buyag. Ed, mangutaan ako ba? Oh, asa man na? Nga na ding daghan kag tattoo. Ako, An. Tattoo artist magod ko. Manahinungdan nga daghan kog tattoo sa kulawas. Pila na ganimong edad ron? Guwang na ko 32 na. Ha? 32? Unya, college pa ka? O taon. Saan man gud atong bata. Itong bata-bata pa ko. Kung man gud, nahunong ko sa pag-eskwela. Tungod lagi sa bisyo o sa mga barkada. Maayo na lang gani, kinakaunahon na kagpadayon og eskwela. Oo. Kaya may angkol man gud ko nga arang-arang o kahimtang. Iya kong ipa-eskwela. O iya kong giingnan nga kung makahuman kong eskwela, iya kong hatagan og house anlat og sakyanan pod. Wow, nindot good. Lagi. Mapitahin lang nga bisan og guwang na ko. Ipadayon maghihapon ko sa pag-eskwela. Paningkamot kita ha, nga mahuman kag eskwela. Oo, An. Ganamas ako ma-eskwela. Labi na kay may uyab kong gwapa. Sus, ikaw gyud. Bitaw paningkamot ang duha nga mahuman og eskwela kay puhon. Magminyo niya ta. Oh, Ed, paabot na ng panahon ha. An, Yes? kuan ba? Dugay na kitang nagkauyab. Kining, dili pa kita mahimo nga magkita kay layo man ta sa sagusa. Naka sa Davao o ako niya sa Cebu. May ihangin ta ko nimo. Unsa man na? Kining, mahimo bang matanaw ko si Malawas? Ha? Unsay mo tan-aw good? Gusto lang ako nga makakita sa hubo ni Malawas pa. Dili ko, uy. Kalain po daan na, uy. Ganun lain naman ko. Mauyabang ko nimo. Basta, dili ko. And sorry, dili gid ako kaya mapakita nimo sa akong lawas. An, Ako na ni pagon ha. Dili na ta magstorya kay may buhaton pa ko. Hapit na ba mong graduation? Kalain sa gibati sa gihangyo ni Edna ko. Gipangilugan ko. Recorded by X Thunder Gaming. Uy, hala. Wa man mo-chat si Edna ko rong adlaw. Milagro da. Nahiubos ka siya nga wa na ko ihatag iyang gusto. Inikapot ako sabay. Ako sing tawagan. ano nanawag man ka? Nasuko ka na ako. Maman, nahibos ako nimo. Ed,
Sorry. Kain ka kaw eh. Wala may dili ta uyab. Padlok man ka na ako. Kung makisalig na ako. Ed, Kung yung nga makisalig na ako, di magbuwag na lang ta. ha? Oo, magbuwag na lang ta. Ed, nahibaw ka gyud nga love kaayo ti ka. Kung love pa ko nimo, masugot ang ka sa kung gusto. Kung saan daw lang kong ipangayo ni mo, gud. Nga, imo raman ko nga, igor ko nga matanaw sa imong lawas, dinis kamera. Di ba ka maun sa anak? Yun na naman ang buhaton sa mga LDR. Sige na, mag-study pa ko. Kadiyot sa good. Ayaw sa good pag nga. Kigistorya pa gani ko di mo. Lain naman, gud. Di ba nimo ihatag ang akong gusto? Sige na lang. Masugot na lang ko sa mong gusto. Tinood? O lagi. Ako na ipakita nga akong lawas ni mo. Kinuha ko. Pagsabot ako ibuhat. Nagpakita ko ni Ed sa hubog na akong lawas. Pasaylo ako, Diyos ko. Kumusta naman ka? Mia, taloy si Ginoo. Nakatrabaho na in town ko. Bayoy noon. Oh, noon saman ka. Giubo lagi ka. Gilantan ko an. Pa-check up niya, uy. Ayaw pa sagdi ng imong lawas. Basing mo grabe unya na. Sa minahitabo ni Ed. Dili mo siya mag-reply sa message niya. Unya, dili pa mo ito pagtawagan. Sa makinahitabo niya. Husto, akong tawagan iyong inahan. Maong wa na magka-chat si Ed ni mo kay ikulata man gud eh. Ha? Unsa gi kulata, ma'am? Ay nag-hire man gud siya mga manghihilot diri sa bae. Unya dili niya kaila. Ang nahitabo sadyang nagatug na siya gikulata siya pagkauman gitulis. Unsa? Ako siyang picturean ug akong isend nimo ha aron makita nimo ang iyang kahimtang. Sige, ma'am. Magpaabot ko. Kinuo ko. Kanag ka nagbunog ni Ed. Salbahis ang taong nagbunog ni Ed. Salbahis! Ma'am, kumusta naman si Ed? Adi ami karon sa ospital. Ako siyang gidaha kay nagbalik-balik man ang iyang hilanat. Unsa man sulti sa doktor, ma'am? Unsa man sakit ni Ed? Kuan ko no, PTB, kon pulmonary tuberculosis. Magsigi mago na siyang inom good. Unya, sigarilyo pag yun. Maulay kayo eh. Sige lang, ma'am. Dali raman na hinuon ayuhong sakita. Manawag lang unya kog balik, ma'am. Kaya gusto na ko siya makita. Salamat kay pwede na di kang may istorya. Ed, kaniwang na ni mo, oy. Grabe. Ed, pakaayo ba yagin, ha? Ingon ba ka nga magbiniho ko ta? Kaya gusto ka nga makabata ng pamilya. Magpakaayo ba yagin? Uan. Maningkalit ko nga maayo. Day, naunsa naman in taon ka, uy. Hubag naman kayo ng mga mata ni mo. Sige naman lang kaghilak. Nasakit ako, Ayabday. Katuntuan sa Cebu? Oo. Gusto na ko nga motiman niya, pero ako'y mahimo. Kilayo magod ko niya. O niya, unsa may plano ni mo ron? Plano na ko matog sa buday. Pero matiman ako akong uyab.
Dili ko musugot. Pa. Kumusugot ka mo ato kag Cebu. Babae kan. Pabuta nga siya ang mo ani sa Davao. Pa, pero nasakit manggod siya. Kung kamo gyud ang panasaw sa gusa. Kung maayo na siya siyang sakit, siya ang mo ani sa Davao. Magpakita siya nimo. Dili kay ikaw ang bato niya. Pa. May picture na sa mga gisadag mama ni Ed. Kinuha ko. Kadaot na gid ni Ed. May gitsatingin na ni Ed na ako. Masawa na ako. HIV ang sakit ni Ed. Ano? Ganang wa ka masulti na ako sa tinuod imong sakit. Pasilo ako. Ako na gitago nimo. Ug ako sa ning gitago sa akong inahan. Ganang imo ba rin gibuhat, ha? Dili ko gusto mahasol mo. Grabe ka, Ed. So, sa doon ka tuwing nakahimo kas pagpamakak na ako. Kung saan naman lang itong mga pangandoy, ha? Gamagtukod na kaugalingon na itong pamilya. Pasilo ako sa akong mga saan nimo. Ed. Pagampo ko ka ta. Bilang mayo ko sa kong sakit. Pagpakaayo, ha? Nagkinahanglan ko ni mo. Kumusta naman ka? Pagpakunawan ng kaon. O nagapagawas na po ko sa akong hukaw. Maayo hinuan. Mutrabaho sa ako, ha? Manawag lang unya ko ni mo inig-out na ako. Sige, Ann. I love you. I love you too. Salamat kay break time na nako. Ako tawagan si Ed. Unsa man ni message sa inahan ni Ed? Day, patay na si Ed. Dili ka ni tinuod. Salamat nga nagpakita ka, Dayan. Ana ang iyang haya. Ed, nakita na kita. Mao kini ang unang katapusan na itong pinagkita. So I can waves over crying on the calmest of Anak, mahimo pa. Ayaw siluti ay mong kaugalingon. Patay na ang imong uyab. Ang patay para sa patay. O ang buhi para sa buhi. Pa, Bata ka paan. Nagapay mo ang ugma ang paabuti mo. Move on, anak. Kalimti ang uyab. Sakto man sa si Papa ni mo, day. Kinahanglan na gid kang move on. Dili na to makamahay imong uyab nga patay na, uy, kay ato magyud kasi ang lubong. sakto ba, day? Biritod maayo nga magsigi ko gunahuna ni Ed kay patay na siya. Correct. Day, Dayan.
Ikaw na naman atong pasyente nga magawas ha. Busy gyud kay kuday. Sige, day. Asa man? Uy, gadang gidi ay ka, sir? Oo, ma'am. May ganigay nadali. Na okay rin taon. Maayo noon. Okay na, sir. Pwede na ka magawas. Okay na. Thank you, ma'am. Unsa ka na yung first name, ma'am? Ann. Ako din si Jed. Ay, noon sa amin ko. Dili naman hinoon mawasak mo na ako na ang itsura ni Jade. So, ayan ko na ako pangita yung Facebook, be. Oh, nakita na ako yung Facebook. Uy, ulitaw na ni siya. O sa siya ka-engineer. Oh, na pinakabutang na kinahanglan siya guyab. Husto, ako ni siyang unahan og chat, be. Ano na ako ikasulti-sulti o malingaw sab ko. Mo rin na istorya sa mong kinabuhi? Oh, Jade. Maabit ang bisag uwaw. Niwan ako og message ni mo. Gusto ko ka, kay gusto ko nga na ikasulti-sulti. Kay buutan ka manggod sa kong tanaw. Abi ni mo, An. Nalipay sa kong nga nakailata. Basig, mauna niya ang tubag sa akong mga pagkampo. Ha? Basi hindi ay. Ikaw na ang ihatag sa ginuuna ko. Jade. Pero wag ko magdali, ha? Gusto ko nga magkailhan na itag maayo. Nga masuyito ta sa usag-usa. Jade. Sa pila ka buwan nga nagsige mi og kita ni Jade, amo na lang nabatigan nga nahigugma na mi sa usag-usa. Hangtod nga nakauyab mi. Wa sab ko magmahay kay buotan si Jade og providers ilang pamilya. Tinuod gid ilang giingon nga everything happened for a reason. Ug matod pa nila, mako na mawa, nasay mo abot nga mas labaw pa. Linghin na lang kutob ug daghang salamat sa pagtagading akong kampo. More power sa RMN. Someday I wish upon a star.